Nahulikam ang upat ka mga bata nga daw gihimong diving board ang damba sa haligi sa Cebu-Cordovalenque Expressway habig sa barangay Pasil, Dakbayan sa Sugbo. Ang video kuha ni Joe Pamaybay nga nahitabo kini ala 1:40 sa hapon niadtong Sabado. Samtang nagpaabot sila sa pamboat nga kasakyan padung sa Islas Cabulan. Una nakita niya ang mga bata nga nagtapok og nihimo silang diving stunt samtang nakaabot sa Sisilex Management ang naasoy panghitabo og ilaw sab kining giaksyonan dayon. Sa press release nga gipagawa sa Sisilex, mo deploy sila og shore patrol palibot sa dapit og hugot nga pagigalayon usab sa mga opisyal sa barangay sa dapit aron mabantayan usab ang mga bata og malikayan ang peligrong panghitabo. Nagpatabang usab sila sa barangay pag-ila sa mga batan-on kanang luksos sa tulay. Giklaro sa Sisilex nga aduna nay karatulang sa dapit diin nakabutang ang warning sign nga gidili ang pagsulod o no trespassing. Ikaduha na kini higayon matud pang adunay mga batang mukatkat sa haligi sa tulay ug moambak sa dagat aron maligo.